Hello dira sa akong iyan sa Saudi Arabia nga sa Luisa Logronyog sa iyang bana nga si Rodel Valle nga nasa Compostela, Cebu. Hello mga bislodi! Awiri ko manglakaw ta, magstorya ta, bation mo ang gugma ko kanimo. Ikaw lang ang nakahibalo sa tanan. Oh, ikaw lang ang gipili ning dughan. Mahal ti ka ug nasa iud ka. Mahal ti ka ug wa nay lain pa. Unta kini nakita mo, ug makulabaw pa sa pagtuo mo. Tanaw ako, dako ko og salig nimo, kanunay nga mag-uban tang malipayon sa kagaluha, maligon ta tungod kay nakaka nga mupakatawa. Mahal ti ka ug nasa iud ka. Mahal ti ka ug wa nay lain pa. Unta kini nakita mo, ug makulabaw pa sa pagtuo mo. Bisayang Idol. Tensya na sa mga background nga mga manok. Awiri ko manglakaw ta, magstorya ta, bation mo ang gugma ko kanimo. Ikaw lang ang nakahibalo sa tanan. Oh, ikaw lang ang gipili